Second binyo minasan nami sa Tokugawa Art Museum. So nay sakura minasan no lahi pud yang purma minsan karon pa ko kita ani. Narango nga sakura. Kuyo kay yang klase yo. Oh, kay bro nagpatindog ba? Dili pa baba nya pink ug color ang iyang kuan. Ang iyang mga dahon, nara oh. Lahi siya purma. Lahi purma yang kahoy. Tora. Tokugawa Art Museum. Tokugawa Art Museum. Ang entrance minasan sige lang. Ang entrance minasan 2,000 po. 1,000 Minasan, bawal ang kamera. Ang damay. Dako kini nga history ni si Tokugawa minasan sa Japan, pandamay. Na dire mga kabuto, mga ang samurai niya nga gamit ba, ang espada niya naa pa. Naisign sa kamera. Hindi na siyang video pero hinay lang. So naraw. Okay. Bawal ang kamera sulod. Naran ticket. Souvenir na ni. So orang kuan minasan oh. Christ or Kamon sa Tokugawa Grand. Sustira tama naka-video niya. Pagawas na minasan manamig tuyok. So nigawas na minasan ulan gihapon siya narao. Naging sa light na. So minasan no sa sulod minasan nakita na ko ang kuan sword ni Ieyasu Tokugawa. So grabe minasan oi. Fine pa kay siya minasan ba. Tanan nilang mga memorabilia minasan grabe kumpleto yun. Mga 14th century, 11th century naa pa gyud siya. Nya grabe ang mga books nila minasan ba kay unsa nita sa una gina-elaborate yun gina-drawing gyud naa gyud. Grabe gyud. Si Tokugawa minasan Ieyasu Tokugawa i-research na lang yung minasan gamhanan kaya siya sa Japan sa una nga panahon. Yang mga gamit minsan kumpleto pa naa pa gyud. So matarataman minasan da kay bawal lagi ang kamera. Andamay. So minasan ulan jud siya no. Salamat kayo minasan. Human ni sa Tokugawa Art Museum minasan. So na pud nga lakong minasan.